gani. Oy, inchik ba yan ang oy? Well. Ang Bisaya sa akong English sa tabay kay well. Niya nasabta din sa tuang bahin sa itong programa kung asa kita magabat-bat o sulatampo. Aron nga atong mahibawan ang mga lama sa kagahapon nga guukit sa mga abog sa panghitabo sa kinabuhi. Bueno, karon mga takna ato na ning tagaan o pagtagad ang maong sulat ha. O kining atong sulat hatod kanato sa Malnores Funeral Home. Malnores Funeral Home. Kung na problema ka mo sa pagpalubong sa inyong minahal sa kinabuhi nga namatay, nagpakamatay o gipatay, daawan ninyo ang Uncle Malnores Funeral Homes. Matag silang libreng haircut, cleaning, manicure, pedicure, o eyebrow tattoo sa buskay nga presyo. Ngungon nga buy one take one, may door na ba? Usap pwede kinin mong higdaan kay higdaanan waterbed, labas tanan aircon. O pwede kinin mong ilisan kay doon na 1 year warranty. Ang pagpasukod, libre, pero may bayad ang sukdanan. Sure quality kini kay kini ginama sa asbestos ug sa stainless, nga gi-export gikan sa Japan, Hong Kong, Taiwan, Mars, Jupiter ug Pluto. Makabil ka mo sa promo. Sa haya matag libreng biskwit, panog si Kwate. Ikaw man sa haya, mahatag kami libreng disco. May DJ pa. Ano na sa free demonstration, film showing, o picture taking. Makapili ka mo bisan unsang klases lapida, waterproof, o touchscreen. O sab, libreng tour sa bisan asang minteryo para lang sa mga membro o may mga ID. Ang lubong sosyal, tulo ka purlo na magpuli-puli guyod, o adunay banda nga mo kuyog, o aduna sa imo sugat. Kagabiyon kayo ilang mga staff, kay sila mga inilang mga GRO. Magunsa ang kwarta kung mamatay na ka. Call ang Uncle Malnores Funeral Homes at your nearest outlet nationwide. Promo extended until August 25, 2025 only. Sa Uncle Malnores Funeral Homes, sosyal ang dating mo. Kung na may plano, contact me kay makales mo. Bueno, nanandali karon ang atong ang sulat ato na ning ablihan ang sulat B. Ablihan na ni para di ta malangan mga parinte ha. Kajot lang ato ning ablihan nandugay man kayo ni. Nara. Okay, inyo nadunggan ha, inyo nadunggan yan naabli na ang sulat ha. Okay, kingon din sa atong sulat mga parinti Oktubre 4, 2015. Dear Kuya Helen. Kuya Helen, maayong udto nimo. Maayong udto sa di marunong gabi Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Dudong. Napuyo ko kuya dinhi sa Davao City. Kuya, kining akong suliran may mahitod kini sa ako ang ugangan. Ugangan na sad ha. Kining akong ugangan kuya nga ginganlan og si Amelia. Samtang ang akong asawa mao si Karen. Kuya, wala mi anak sa akong asawa. Gayo ayo naman ta siya na ako gabas kuya pero murag wala gyud na epekto. Gani kuya, usa ka daw ni ana. Grabe jud na akong kurata. Sa balita sa akong asawa.
Na ako ato sa trabaho na ato panahuna kuya. Niuli ko tungod sa balita niya. Og mao ni mga panghitabo. Nanawag man. Hello? Hello, my loves. My loves, nakadisturbo ba ko? Wa man. Unsa man? Doon na ba'y problema diha? Wala man. Pero kinahanglan gid nga mauli ka dayon sa akong ibalita nimo. Unsa man ang balita? Maayo ba na o dautan? Basta, uli dayon. Uli dayon, my loves, ha? Kay, basta nindot lagi niya balita. Sige, na-excite naman noon ko sa imong style. Uy! Sige. Muli ko. Muli ko, my loves. Karon dayon mo file ko, mo absent mo under time ko. Ay, sige, my loves, magpaabot ko, ha? Basta, I hope nga malipay ka. Sige, I hope nga malipay ko. Sige. Kay mo, kanin ko, mananghin ko. Unsa ka ba yung balita ba? Dili ka, buntis na kong asawa. Kung mo ka na, kinanglan nga maglipay ko. Yes! Kinanglan nga maglipay ko. Pwede na. Ay, may kiniabot jig ka. Yan, thank you ko din kay absent na ko kay unsa na kanindot nimong balita ngayon nimong balita nimong ibalita sa kuha. Unsa man ang balitaan na. My loves, ang akong ibalita si Mama Ernie. Mahimo na tang tulo din sa balay. Tulo na ta. My loves, wala malay ka ni tingog. Nasya ko, wala ko kabalag ko sa akong isulti. You mean, buntis na ka, my loves? Ha? Dili, oy. Unsay buti mo sabot nga tulo na ta? Duha raman ta din so matulo na ta di, buntis ka? Ay, dili. Matulo na ta kay si Mama. Mabalhin dirig puyo. Unsa? Mubalhin mong mama diri puyo? My loves, nunsa man ka, mura magdili happy. At least na ko'y katimbang. Dili na kay ko kapuyo si ipang scrub ani itong salog. O basig mabuntis na ko na mahigayuna. Sabi na ko, buntis na ka. Nagka-absent para ba ko? Kasayang. Kuya Hel, pila may dagan sa istorya kay di man ni makanta ni. Na-disappoint ba ako atong higayuna kuya nga abi na ko buntis akong asawa. Dahito maabot man yung mama di ay. Kinayang mama wala pa hinon ako ni nakauban og dugay-dugay kuya man wala jud ko kasabot sa ako ang wala jud ko kasabot sa ako ang sa iyang batasan. Gani kuya. Ilado gyud ni ang akong ugangan kuya nga may pagkahilason gyud ni. Ngabot yun ang panahon nga
naabot yun sa kuya. Ug mao ni ang mga pangitabo. Everything so deep, but I think that you're one. When you flash that fragile smile, you might think it's foolish. Nana si mama. Ma? Oy, Ma! Kiss ko, mabe. ay, pwede man din layuan inyong dapit. Lagi, ma? Ma, alin na diri, dong. Oh, ma. Amin ko, ma. Unsay amin? Unsa ba ka taga-bukid ka mo amin ka? Unsa man mo, syudad mo niya mo amin kes? Oo, ma. Ay, pastilan. Unsa man ni inyong gipuyan? Unsa man ni nga mura magdaghan manig abog dire? Mauni ang batasan sa kong ugangan. Unsa man ni din ha? Karin, unsa man ni? Ma, pasensya na ka, ma. Kaya daplin man gud mi sa... Nakita naman ka. Daplin man na sa kwan. Daplin man na sa... Daplin sa kining dagat. Daplin sa dalan. Ang among balay. Bisan na. Naunsa man in taon. Bebe. Tanaw na to ni inyong rep dire be. Nang imbestigar na siya. Saan na akong ugangan, tinuod man din nila mga gipanuti. Tanaw na to ni inyong rep. Oy. Unsa man ni inyong rep dire? Dako man di ay. Oy. Daghan mo ga pundong ice cream. Di maayo ni magsige mo pundong ice cream, ha? Bebe. Ablihan ko ni be. Oy. Unsa man ni? Unsa man na ama? Unsa man ni inyong sudanan sa ice cream? Nganong isda man ang sudan eh? Ma? Kabo ha? Magilad-ilad na mo sa inyong kagalingon para ingnon mong dato magbutang mong sudanan sa ice cream. Di ito isda ang sulod. Ma, sorry na lang. Ako lang nang ilabay yun niya. Pasensya na kasi ako, mama, ha? Ano sa man na siya muli? Bago pa kinabot, pauliun na nimo. Kaya kung di na mauli ba, ako ay mahawa din Mahawa ko din sa balay. Dong! Kuya Helen, nakadungog mo kung unsa sa kahilason, kuya? Nakadungog mo? Ana, kuya, ang ako ang ugangan nun, kuya. Ugangan, kuya. Paminaw, kuya, murag... Ang pananaw na ko sa akong ugangan, kuya, no? Murag Resident Evil. Murag evil nga na sa mong balay ba? Gani, kuya. Nato'y panahon nga, giadto na ko siya sa Boracay. Gidala na ko silang duwa sa ko ang asawa. O first time niya nakasakay og aeroplano gali, kuya. Sa aeroplano pa lang, kuya, murag parte naging banhaan nila ba? Parte naging banhaan niya. Hapit ako di kapugong gali. Oy, unsa man inga? Ikaw ba debatsi man po ning eroplano? Ay mong palabig saba diha kay maulaw tas mang pasahero diri ka rin. Si mama manggod ba na kaayo ba? Oy,
Karen. Ako ba'y nahadlok aning atong kahimtang day Karen, oy? Ano madlok man ka, ma? Sa may angin mong kadlukan, ana ba? Oo. As ka ba't siya ding aeroplano na kung saan pa na aeroplano ha? Magilom lagi mo diba? Sawayan na sa mama. Kadi, hindi man ako masaway, good. Oy, yun na pa. Kinig kwan. Kinig, sabi ito doon gani. Dili ba di ba kwan ni? Dili ba di ba makras ni ba o ga aeroplano? Dili ba di makras ha, dong? Ma, kuhan man na siya, ma. Kung makras ni watay mahimo. Pero, ang ako lang, ang importante lang diya, mga watay labot kung makras ni. Nga dong tayo magkangway labot. Watay labot. Dili man niya itong aeroplano, bahalag makras ni. Unsa? Unyang mga matay ta, ha? Mga matay ta! Open your eyes, I see. Your eyes are open. Wear no disguise for me. Come into the open when it's cold outside. Am I here? Bredyo gani. Kabaw ba ka? Nga ang imong gipaminaw, Labredyo? Love radio gani. Kabaw ba ka? Nga ang imong gipaminaw, Labredyo! Love radio gani. Gani! Kuya Helen, ingana kuya ang mga panghitabo sa kuha. Samtang na akong ugangan nga babae diri kuya. Gani, ang pinakadili kay nako kuya, ang panghitabo nga samaan ni. Ayaw ba? Dong, ayaw, dong. Ang sayayaw ah. Gusto magkatag magkaanak ko niya. Paayaw-ayaw. Dong. Dong, ayaw lang una kay na si mama. Ba't yung... Dong, ayaw sa ko gawki. Gaistorya pagani ko. Ayaw sa istorya dagan niya kay Drika. Ay, Dong. Sige na lang, uy. Letter in her hand. Be, alit Rebecca ko nanda ka, ha? Sige, kana. Uy. Kinsa man ron? Ma? Ikaw ba na, ma? Oy, ano ko niyo? Ablay ko ninyo! Oy. Ano sa manas mama ni mo? Hindi ka kasi balik. Magunsa na siya. Ambutan na niya, uy. Problema man. Ablay ko ninyo! Ablay ko! Oh, ma. Kaditan kayo, ha? Pagtapis niya, pagtapis. Sige. Oy,
Kadugay ba din yung mga bre? Nakatuog naman gud mi ba? Nakatuog naman gud mi ma? Nakatuog. Unsa de? Nga naman ma. Oy, mura galing na ni Maho mong batong dre ah. Ma, kuan nakatuog na mi maoy. Ayoko ninyo ilara. Sige. Masudla ko ninyo. Kay gusto na kong makakita og apo. Una gusto kong mutudlo ninyo. Ma, So, buto yung pasabot ma. Oh, mata palagi ka. Alam mo, gusto kong makakita og basig mali na inyong tirada ninyo ba? Basig di na ba oh? Nahala sige. Ako'y mutudlo ninyo. ma. Ayaw gingana maoy. Dili mi mingana ma. Gipangkapoy mi kay ron. Gipangkapoy mo. O gikapoy kay mi. Kana natuog naman ganas dudong. Tuog na ko ma. Sige, tuog na lang mo diha. Paitayan na lang sa higdaanan diha, kwan. My loves. Ako lang bahalaan ni niya. Ma, dili lang kasawag ma, oh. Dili na lang kasawag ma. O sige. Dili na lang ko sa sawagan. Lasa lang niya, ma. Ako na bala dire. Tabad ako ni Madong Be. My loves. Ay, paita na imong mama ni mo ba? Glagot ako, anak. Glagot ako ba? Sakitin akong puson. Oh. Punta mo di abasig manimaho na putag batong dari sa iyong kwarto, ha? Ma, tulog na di, ma, oy. O lagi, matulog na ko. Ayun, saan man nato ni? Ikaw, ang saan na to? Hinay lang. Hindi matabang na ginay. Ay, paita. Saan man nato ni? Hinaya lang ka, nandi kayo niya madunggan. Huwag may madunggan, mang cute. Saan man na? Hinaya daw, be. Sige, testing daw. Unsa na diha? Unsa na ba na diha? Doon ay gabas. Wala, ma, oy. Katulog na di, ma. Lima manis mama, oy. Mao na di akong gingon. Dadakag babae, dadakag inahan mo, dre. Ang tudang atong gabas mong bulilyaso. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I've tried and I don't know why. Slow it down, make it stop, or else my heart is going to. Ay, Kuya Helen. It's too much. Maunay nahitabo sa mong kahimtang karon diri sa mong balay, kuya. To be Ang akong mama gusto mahimong scorer. Ang ugangan gusto magbantay kay nganong di dabi magkaanak kay basig di dili ekonomi ka mao. Uni asamo kay kuya tanan-tanan na lang bantayan na lang mi sa balay tanang mga lihok na mo kuya bantayan. is a maze and Ay kuya pero talaga ako laguta ba? Nilain na gyud ko. Gusto na ko mulayas ani among balay kuya. Kaluoy mapukus akong asawa nga si Karen. I'm just a little Pangita man gyud sa kuha. in the moment. I'm so Kuya, tabagi ko ninyo. Sabi, ang imuon ako ning akong ugangan, kuya. Oy, ay, kini ako ugangan, kuya ba? Resident Evil yun ni ba? Tabangi ko ninyo, please. Inyong magtatampo. Dodong. enjoy the show. The sun is hot.